Ang atong oras mga kasuper alas 10:50 agatag na sa buntag, no, may buntag. Adlaw karon nga kini ang Lunes pizza 27 sa buwan sa Setiembre, tuig 2020 asa katong kamera. Onya nanukad direktamente sa may simbahan sa atubangan sa simbahan sa Santa Teresa de Avila, mato pa ni Super Gab, no? Mga kasuper. Kani inyo makita karon karon lawa di ay gi sa ulog ron ang ikapila sa gab nga kwan World Rabies Day. Totoo din nga kalihukan mga ka-super but karon daw sa katong mga dunay mga iro o mahiligos iro. Bisa pa mga dili iro tanang nga mga manganap nga dunay rabies. Kaya antaw dunay mga rabies. Kaning karon daw World Rabies Day, no? Unya, ini mga puntuha inyo makita ang kani mga iro, no? Nga na iro na iri kay na gidisyonan naglibre o nagtanyag ang Talisay City Veterinary Office o libreng pag-injection sa anti-rabies sa mga natulas mga mananap, no? Sa mga iro. Karong buntaga o karong adlaw, karong laling adlaw, no? Wa na ugma kay isip pag sa ulog sa World Rabies Day mga ka-super. So inyo makita ang kini maong iro nga na diri naglinya uban sila mga amo. But sa gab ano ang taga-Talisay lang po na makabaylan ni. Talisay lang. Why limit sa kato mga dunay mananap. Kundra sa baboy. Wala baboy dai. Iring og giro. Okay. So libreng injection, no? Atong tanaw ni. So money no mga super. Oh. Okay. Si boss kay kisa ba na boss? Kana pangalan iro. Mapi. Oh si Mapi. On ya, money mga super matungura, no? Ang kuan og injectionan kani. Usa ka tulog sir, no? So gin-injection na. Ya usa ni bag. Oh. Abi ko kanang baga na day soldering. No, mo ni no, ang kuan ang nabod dire, no, ang mga iring. Ang kuan nay duha ka mga iring dire. Kani na actually do na may mahiligos iring, do na may mahiligos iro, no? Mana nga ano ni mga tungura, inyo makita nagtapok dire. Apan gipatuman gyapon ang social distancing og face mask, no? Yan mga tungura, gawas man eh. So okay lang nga wifi shield mga ka-super. But money, no? Kaning iring oh. Ang iring gi so dali ra kayo. Ang kaning pagbakuna. Kasi pangalan langga. Ya, kani inday kasi pangas iring inday. Miles. Money. Oy, ni sakit iring. Sakit awa na. Okay na Ming. Aljo nato salin. Okay na Miles. Sa alang lang sa katong mga taga-Talisay nun. Dira kadi karon dira ta sa may simbahan ato banga sa simbahan sa St. Teresa de Avila. No, sa may barangay poblasyon sa Dagbay sa Talisay. Ang kuanya maka-avail na ni taga-Talisay ra pod ato lay klaro nga isip sa paghatag og libre o pagtanyag og libre nga kining anti-rabies o pagbakuna nga anti-rabies nga tula sa o kaning pagbakuna og kining ano anti-rabies sa mga iro, mga mananap, iro og iring. So nay. Kani iring po ni. Okay, iring. Na kani Kualista. iro po ni iro.
Kisa pangalan ng iro, miss? Ha? Luna Agimat. Oy, Luna. Tony Jimenez Timoteo. Oh, lagi Luna nga tusukan sa ron. Uli. Sakit. Miss, mano yung first time, miss, live ka sa Balita. Mano yung first time niya nga natulog ka ng therapist? Oh, first name. Kani si Luna, usa nga iro. Mix na siya ng Shih Tzu. Chihuahua. Miss nga Shih Tzu Chihuahua. So kung ato sakit na yung sitwa. Sakit? Sakit daw. So Noel mali. De Leon. Si mix Shih Tzu o Chihuahua. Mo ni, no? Ang sitwasyon. Atong interview si doktora. Ano po ikon? Ito sa iro, sir? Ha? Pero kan ito pa ni iro na ni. So murag iro lagi siya. Kaya mo kay labayon ba dagko ko ban? Pero dili siya mix. O sa mix ni sir? Hatag. Mo ni no. Sige. Atong gamay interview si Dr. Teresa Lorraine Alo. Dok pwede ka malasog ba gamay? Dok, ano ato lagi paghihan nga kaning maong libre o gitan niya nga libre nga pagbakuna og anti-rabies sa mga ero o giring? Actually, sir, kani atong pagpamakuna, sabi niyo, ginabuhat nato na diri sa poblasyon. Ato yun na permit timing sa World Rabies Day. Wala siya. Then, So- ato yun yung programa sa mga opisina. So pila gitarget nga mabakunahan nga mga ero o giring karong adlaw? Siguro na, maabot siguro tag mga 300 to 400 yung mga dogs and Sa una dok nga kuan last year sa World Rabies Day pila to ka mga kuan kung doon natin record. yes, mga 300. So same lang gyapon ron. Yes, most likely. Or basta galing mas daghan ang karon. Nindot mo kung coordination sa barangay poblasyon nga diin ila sa announce during sa misa. So murag mas daghan ang nakahibaw karon. So kani sa intended nga dula sa mga tibuok talisay lang gid pod. Yes, Mga actually open kita sa tanan no nga puto sa mga higari. Ako man lang natagal. pero taga talisay lang pod no. Priority na to ang taga-talisay. Pero kung may sa higari, why not? Oh, basta gutom lang sa kanina natin available nga mga kuan. Natay daghan nga bakuna. Then putong sa tanan nga qualified nga mga hayop. 3 months pataas o mga currently healthy nga mga hayop. Mora tong bakuna. Ero og iring lagi no. Yes, sir. Abot doon yung mga like basta mga unggoy wala ba ba nga na. So far, wapag yun may kasuway nga na mag-una may kunggoy. Dire, nga nain-anhin, nga nain Pero unsa ba gyud mga mananap dog nga doon yung mga rabies sa gawas ni ero og iring? Dire, nga kunggoy. Unggoy. So kung doon yung unggoy magpa kuan okay ra ba ang unggoy? Pwede naman. I see. Dok, lastly, unsa pinaka-importante nini mo ang pagbakuna sa mga mananap sa nga dunay nga dos na nagyag mananap para makahibaw po sila. No, importante siya kayo no kay ato yung gi-promote gud ang responsible pet ownership. No, kasagaran man gud mga tao kanang cute kayong hero, labi na itoy pa, magsige pamuhi. No, once kagaro na ilan na ang labay, no? Kanang ato yung gipako sa mga tao karon mga kung gusto mo mamuhi og hayop. Marilyn labi na hero Sismundo. ka rin, na siya kanang katumbas nga kanang responsibilidad. Mo na kita tabangan na Marilyn Sismundo. Atag sa mga libre nga kanang anti-rabies. Protection sa nila sa ilahang mga pamilya. Abo mo sa una, takot mo sa mga tao. At the same time, Dok, diligid maligyo ba nga dili kompensaan tungod kay kaning mga ero bisag nindot og himsog gwapo nya wag hebo nga mamaak di ay. Yes, pwede area sa rabies. Pero dili sa tanang area of rabies. Tinuod. So, muna siya, kita na sa Pero ang ato pagdepensa. yes, o depensa mo nakita baga na po sila nga naghatag tag mga libreng ilang nga serbisyo para na lang po sila kung mga constituents ng mga pet lovers. Dok, pila na katuig ning World Rabies Day murag ikaw mo knowledge. Ito to sir? Pila na katuig ning World pagsaulog sa Murag suka-suka sir, naanay gani ato ang kuan. so wag ite mo exact year ko pila katuig na ang gisaulog. Wala ko pa ako idea ano kung pila na siya ka years na. Pero tibo kalibutan gid siya. Yes sir. Actually, ang uban nato nga mga counterpart ng mga LGU na ako yung mga inani karon. Dili lang kita. Okay, world man so tibo kalibutan no. Yes, Sumana nga. Di lang kay Luzon, Visayas, apil ang Mindanao area. Yes. Dok, salamat kayo. Why ka pa yan? Si Dr. Teresa Lorraine Alo, ang City Veterinarian Officer sa City Veterinary Office sa Dagmes Talisay, mga super. Yan ang mga tungura. So, atong kuan
Kani makita ka lang kero. So kani si Manang. Uy, duhagi ka buok. Tulo? Tulo ka ero. Manang, tulo lagi ka buok mo ero. Kasi mga pangalan ni mo ero. Kini si Dolby. Dolby. Kini si Aura. O nya. Ram. Barney. Bani. Barney. Hindi, ganun tulo man nagsuon eh. Dili. Masa man sila pag-agaw? Ay, nani. Pila na katuig, Nay? Kini? Oh, Yes na. 2 years? Pero usa na sila nga mga wangero kanang wangero kanang Mix chihuahua man ni. aha. Mix pod ni kay kini. Brain Jewel Cahalis. So first time pa rin gipahigay ng pag-injection ani. Karon pa ni gangan. Sinan na last year. Last year. So imo gipautro hang karon. Para kanimo na say importante ani pagpa-injection og anti-rabies sa mga ero. Para po makapaat safety tag. Wala pa man ni kapaak. Bro, mga bot ang tulo kay magkasanabot man tulo. Sige, salamat kay ha. Kisa pa mo eh. Clarita Rebelo. Clarita Rebelo. Revelo, taga poblasyon ka. Okay, barangay Dumlok oy. Salamat kay ha. Bornales. Joko Ding. Si Ma'am Clarita Revelo sa barangay Dumlog, Dagbay Salisay. Actually, ang ato schedule ta na karon, do na tay schedule karon adlaw kumusta kap dias barangay Dumlog. O sa bas kapitan nga namig meeting, no? Sige lang, manawag sa kapitan. Hopefully nga na time management mga ka-super. Labi importante ang papahigayon o gagaling pag-injection sa mga ero para sa dili kini makapaang o gagaling makapaang panggali doon naman gali depensa kay kaning nga anti-rabies o kaning rabies nga ero makapaakso sa katao makapatay pud na importante yung ma-injectionan para iwas o likay disgrasya. Nanukotrak naman tayo sa barangay Poblasyon World Rabies Day karong adlaw. May buntag.